gabi, Tagumenyos. Kini ang We Are Tagum News. Ang inyong kauban sa katikaran ug kalambuan sa siyudad sa Tagum. Ako si JW Grace Alegro, live gikan dinhi sa CIU Studio sa City Hall of Tagum. Para sa tuang balita. Purok Kalusugan Outreach, nagdalag libreng serbisyong medikal sa Barangay San Agustin. Serbisyo sa LTO mas gipaduol pinaagi sa Boss Project. Old hit songs, bida sa RTU Music Makers Batch 13. Tagum City Summer Sports Clinic, gisugdan na. Ug Earth Fest 2026, naghiusa sa kabatan-unang Tagumenyo, pinaagi sa sining o kinaiyahan. Padayon ang paghatod og serbisyong panglawas sa syudad sa Tagum. Human malampusong gipahigayon ang Purok Kalusugan Outreach sa Barangay San Agustin. Alang sa dugang detalye, ani ang report ni June Almero. Padayon ang paghatod og nagkadaiyang libreng serbisyong medikal ngadto sa katawhan human sa gipahigayon nga Purok Kalusugan Outreach nga gipahitabo sa San Agustin Barangay Hall kaniadtong Webes, Abril 23, 2026. Gipangunahan ang maong kalihukan sa City Health Office kauban ang mga national line agencies, mga opisyalis sa barangay ug aktibong partisipasyon sa USEP Tagum School of Medicine interns nga mitabang sa paghatag og epesyente o kalidad nga serbisyong medikal. Lakip sa mga serbisyong kitanyag ang libreng konsultasyon, health screening ug uban pa nga nakahatag og dakong tabang sa daghang residentes sa maong barangay. Ang maong kalihukan nagsuboy sa tumong ni Mayor Ray Uy ug sa tibuok lokal nga panggamhanan nga masiguro ang usa ka himsog, lig-on ug mapanlupdanong panglawas alang sa matag pamilyang Tagumenyo. Kini si June Almero reporting para sa We Are Tagum News. Mas mapaduol na sa katawan sa Tagum ang mga serbisyo sa Land Transportation Office kun LTO. Human formal nga gipirmahan ang kasabutan tali sa LTO Region 11 ug sa lokal nga panggamhanan sa Tagum bahin sa Boss Project. Para sa dugang detalye, aniya Sendrela Hernandez. Mipirma og Memorandum of Agreement ang Land Transportation Office Region 11 ug ang lokal nga panggamhanan sa Tagum alang sa implementasyon sa Barangay Outreach and Support Services Project kaniadtong Abril 27 nga gipahigayon sa JV Ayala Hall. Personal nga mitambong sa maong kalihukan si Mayor Ray Uy uban ang chairman sa Committee on Public Works, Utilities and Facilities nga si Councilor Agripino C. Coquilla Jr. Nagpakita usab sa ilang suporta ang mga opisyal sa LTO Region 11, lakip si Regional Director Ernesto Rafael V. Robillo, OIC Assistant Regional Director Joelito T. Mandaya ug Tagum City District Head Karen May D. Torolio. Ang Boss Project usa ka flagship outreach program nga nagtumong sa pagdala sa mga serbisyo sa transportasyon direkta sa mga barangay. Pinaagi niini mas mapadali ang pag-access sa mga serbisyo sama sa lisensya o rehistro sa sakyanan alang sa mga residente. Sa pagpatuman sa proyekto sa Tagum, ginalauman nga malibot sa maong proyekto ang 23 ka barangay aron mas mapalapdan ang serbisyo sa ahensya ug mapaduol kini sa komunidad. Kini si Sendrela Hernandez reporting para sa We Are Tagum News. Napuno sa musika ug nostalgia ang mga mitanaw sa recital sa RTU Music Makers Batch 13 kung diin gibida pag-usab ang mga hit songs sa nagkalain-laing dekada. Para sa dugang detalye, ani ang report ni Andrew Labado. Ipasundayag ang mga hit songs sa nangaging mga dekada sa gipahitabong recital sa RTU Music Maker Batch 13 na adunay temang Tuning into the Hits of the Past. Nagipahigayon ni adtong Abril 23, 2026 sa Tagum City Trade and Exhibition Center sa Rotary Park. Gipakita sa mga partisipante ang ilang kahibalo o kahanas sa pagtugtog sa mga nagkadaiyang instrumento, pinaagi sa pagpasundayag sa mga klasikong kanta. Nga mao'y bunga sa ilang pagbansay ilawom sa musical instrument workshop. Ang maong kalihukan mao nang ika-3 nga batch sa programa ug unang recital karong tuiga. Ang workshop libre og abli alang sa mga kabataang Tagueño na gustong makakaton sa musika, ilabi na sa pagtugtog og instrumento. Nasairan nga
mga musical instrument training program isugdan pa ni atong 2005 isip usa sa mga inisyatibo ni Mayor Ray T. Uy ug padayon nga gipalambo sa Tagum City Band and Music Management Office aron suportahan ang mga lokal nga talento. Subay niini ginaawhag ang mga interesadong mga PIL alang sa opening sa batch 14 sa RTU Music Makers. Nga dunay paghitabong orientation ug on-site registration ugma Mayo 2, 2026 alas 9 hangtod alas 10 sa buntag sa Tagum City Cultural and Trade Center Pavilion. Alang sa uban pang detalye bahin niini, mamahimong bisitahon ang Facebook page sa City Government of Tagum o Tagum City Band Music Management Office. Kini si Andrew Labado reporting para sa Are Tagum News. Nagsugod na usab ang tinuig nga Tagum City Summer Sports Clinic alang sa mga aspiring nga atleta gikan sa nagkalain-laing barangay. Para sa report, aniya si Peter Muedas. Opisyal nang gisugdan ang tinuig nga Tagum City Summer Sports Clinic kaniadtong Abril 29, diin nagkatapok ang mga partisipante, coaches ug mga instructors alang sa opening program. Gipangunahan ang maong sports clinic sa Tagum City Sports and Youth Development Office uban ang dakong tumong nga mapalambo ang kahibalo ug abilidad sa mga kabatan-onan sa ilang napiling sports, samtang ginahulma usab ang ilang disiplina ug sportsmanship. Pipila sa mga sports nga pagatutukan mao ang archery, boxing, gymnastics, table tennis, taekwondo, volleyball, wrestling ug uban pa. Padayon ang paningkamot sa dakbayan sa Tagum sa paghulma sa sunod nga henerasyon sa mga atleta o ginalauman nga pinaagi niini mas madiskubre ang potensyal sa mga kabatan-on ng atleta ug matabangan sila sa ilang padayon nga paglambo sa larangan sa sports. Kini si Peter Muedas reporting para sa We Are Tagum News. Gisugdan na ang paglibot sa Earthfest 2026 sa siyudad. Diin naghiusa ang mga kabatan-unang Tagumenyo sa sining, pagkamamugnaon ug kahibalo sa kinaiyahan. Para sa dugang detalye, aniya si Ella Vargas. Sa tunga sa grabe nga kainit karong summer, nagpadayon ang usa ka makapadasig nga kalihukan dinhi sa dakbayan sa Tagum, mao ang Earthfest 2026. Usa ka bulan nga selebrasyon nga naghiusa sa pagkamamugnaon, kahibalo sa kinaiyahan ug pagpalambo sa kabatan-unan. Sa unang semana, nasaksihan sa mga kabataan gikan sa Barangay Busaon, Libuganon, San Isidro ug Madaom ang managlahing workshops sa visual arts, musika, sayaw ug teatro. Gitudloan sila sa mga basic knowledge sa maong mga sining, diin sila nakakaton og nalingaw. Ang mataglihok og istorya na himong pamatuod nga bisan pa sa kainit sa panahon, ang pagkamamugnaon dili mapungan. Ang Earthfest 2026 dili lang usa ka kalihukan, kundi usa ka pahinumdom nga kung hatagan og kahigayunan ang kabatan-unan, sila natural nga makahimo og makadasig sa uban. Magpadayon pa ang Earthfest sa paglibot sa nagkadaiyang komunidad og mga barangay sa Tagum hangtod Mayo 27. At ang ipa ang uban nga mga aktibidad og sabay kita nga magtinabangay alang sa mas hayag nga kaugmaon sa Tagum. Kini si Ella Vargas reporting para sa We Are Tagum News. Ug mao kadto mga balita sa We Are Tagum News. Inyong kauban sa katikaran ug kalambuan. Para sa dugang detalye ug updates, bisitaha ug i-follow nga atong official Facebook page ang City Government of Tagum. Madungog sab kita sa tuang official radio station RT 99.1 Radyo Tagum. Ako si JB Grace Alegro ug sa kanunay We Are Tagum.